slice sa pizza no? Aron akong kanon? Or mutanaw pa ba ka kung laing episode sa Netflix? Or kung sa may akong buhaton ugma, wala ka may trabaho, very long weekend yun. Masuroy ko. Or matuog lang. Imo kita mga desisyon. Ang isod, ang uban sayon. Apan si Pedro ang igsuon na ibanog na sayod sa usa ka butang. Bisan pa sa iyang mga pagduha-duha o kalibog, misalig siya kang Hesus. Nasayod si Pedro nga sa katapusan, dili ni mahitungod sa pagsabot sa tanan diha-diha dayon. Mahitungod kini sa pagpabilin diha ug uban sa Ginoo nga nahigugma kanato labaw pa sa atong gihuna-huna. Karon mga igsuon, na ako'y gamay nga food for thought. Aron atong usisahon, pananglit, kuna-kunaa, nagidapit ka sa usa ka party, sa usa ka salo-salo, sa usa ka kumbira. Unya ang host, ang nagdapit kanimo, nagdalit og mga pagkaon na wala pa nimo makit-an, sukad na sukad. Ang uban murag lahi kaayo tan-awon. Ug nagduha-duha ka kung angay baka ning tilawano. Mabano niya imong nakita ang nagdapit kanimo, ang tao na imong gisaligan, nagkauman sa pagkaon. Kunya uban pa ang pahiyom. Murag enjoy kaayo siya sa pagkaon. Mao nang nakahuna-huna ka. Kung sila nangako niini, maayo sa tingali ni oy. Mao nang imong gitausab ang pagkaon. Ang ato bayang paglakaw diha sa pagtuo mga igsuon, ang atong journey of faith, susama sa niini. Malisod o usahay, dili nato masabtan ang mga pagtulunan o ang mga hagit na gihatag ni Jesus kanato. Aduna gyud mga higayon nga murag nag-usap ka og usa ka butang na dili ka familiar, nag-usap tag mga butang na lisod tunlon. Kunya kinahanglan nga mosalig ka nga si Jesus nasayod sa labing maayo alang nato, bisan o dili kini nato matugkad sa kasamtangan. Hinaot unta may sama ta ni Pedro, kung ang kinabuhi makalibog, kung ang pagsunod kang Kristo malisod, magpabili ng gidunta ta na duol sa Ginoo. Musalit ka sa Ginoo na iya kang panguluhan padulong sa kinabuhing timpos o gayon. Ang atong hinuluman, wala na ilaing pa na adunay mga pulong sa kinabuhing walay katapusan. Ang Ginoo ra gyud. Wala na ilaing makadalit pa og pagkaon na ingon niini kamaayo. Si Kristo na yun. Mauna na kinahanglan atong dawaton ang Ginoo. Lock, stock, and barrel. Pag-ingnon pa. Dawaton nato o kanon nato si Kristo. Ang iyang lawas, ang iyang pulong, o ang iyang mga pagtulunan. Lindog ta, lito po nato ang atong kredo. Nagatuloy sa kanunay, manaakan ninyo. Ato kang ipakita ang
sakit. Ginoo dili ko angay karawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Ginoo kining pagkalawat, magdugang unta dinhi kanamo sa makaanin nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agaka ang among mga paningkamot, aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Espiritu Santo. Nahalad na natuhang misa, atong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Guadalupe, mulai ka, naong ina
happy long weekend.